Good morning, manguha na pud ta og kuan albati, daghan na kay udlot atong albati guys. Oh, tan-awan ninyo guys. As tagay guys, daghan na kay udlot, manguha sa tagay. Kay dugay tawa ka kuha dire, manguha na pud ta ron guys. Ang atong kamote nga usa ka punuan guys ay nidaghan na. Kadaghan na ta ani nakabuhat og salad. Karon na atong kinuha oh. Magsalad na pud ta ron. Tawa guys, ang atong kuha karon sagol albati o gay. Mao na ni ready na nito. Lakwaan na to guys para kinilaw. Apil na to ang albati. Lami man sa ning albati dai anon kilawon. Magpabukal na tag tubig ka ato ni siyang pabukalan. Humana guys, humana na itong pabukal lang ato ang gay ug albati. So karon mangaon na pud ta. Kinsa may makarilit aning sudan na. Sudan man is mga pobre, sudan sa taga bukid. Mao ni among sudan sa bukid. Nga na ta guys, luto na to ang nilapuan nga gay ug albati. Atong suka, way lamas kay wa tay mga lamas karon. Mga unata. Yummy. May saging eh. Gay. Wala ni sudan nga alak nun.